Welcome to Sir Tambayan Live. We will be starting in a few minutes. Please stand by.
Stewardship is something that we deeply value. Time, treasure, talents, these are just some of the gifts that Almighty God has entrusted to us. The recognition that we are just mere stewards of what has been entrusted to us helps us to strive for excellence in everything that we do. It helps us understand our responsibility to the people around us and the world we live in, and how we can change the world to be a better place for everyone. Embedding the concept of stewardship in our core DNA helps us to uphold our core values. These are stewardship, teamwork, entrepreneurship, passion, and synergy. All our businesses are built on the premise of values. We believe that when values prioritize, everything else follows. To be passion driven. As good stewards, we're passionate about what we do, and such is shown in the service and products that we deliver and the returns to our stakeholders. To be entrepreneurial and to be excellent in our business. As good stewards, we seek to find business opportunities and maximize the existing potentials of the businesses we are in. And lastly, to be synergized for success. As good stewards, we try to bring together the businesses we are in and the processes we support, ensuring that each element is synergized in line with good stewardship. And as such, at the end of the day, our success is measured by a triple bottom line approach of people, planet, profits. We seek to be the excellent stewards of what God has given us. We are Zana Holdings Corporation. Easy money, easy money. Pero doon ko na-realize na itong easy money kailangan wala itong tutunguhan. My experience is that if people are very flashy and the deal is too good to be true, then it's too good to be true. Fake online advertisements and social media accounts using government officials' names, particularly myself, have come out recently to lure people into patronizing illicit trading schemes. The Department of Finance or any other government agency does not endorse Bitcoin or cryptocurrency investments. While scrolling sa Facebook, yun, nakita ko sa isang page na about this. So, ayun, nag-inquire ako. We were very excited because he will promise you a Bitcoin at a very low price. He does have some real legit Bitcoins, so you will believe him. Ipakikita nila na tumataas yung Bitcoins. Minsan, babayaran ka nila muna, you will be convinced that it will be worth it to invest more. We passed him almost $500,000 in cash, and then when you start asking him the tough questions, that's when he will block you and totally ignore you so you can't get hold of him, and that's when you know you've been scammed. Tumaan ako ng trauma. Sana yung pera na pinaghirapan ko, di ko na lang ininvest yun. Sana ginamit ko na lang sa business, binigay ko sa family ko. Whenever you are being invited to invest into some things, especially if it is through social media, you have to study it, you have to research and leverage online whether it is legitimate or not. Before you invest, make sure to get the following information: name of the person and the company making the offer, their respective addresses, their SEC permit to offer or sell securities to the public. There must be a separate permit to solicit investments. It is not enough that they are SEC registered as a corporation partnership or as a sole proprietorship with DPI. If you do suspect a scam, check with SEC.
Okay, Dara. Ang gabi sa tanan. Welcome sa itong programa sa Sir Tambayan Live. First program na to sa 2024. Medyo mura o bago pa nag-program kay ay, nasayo pag pislit o katawa. Naka-mute pag yun. Okay, so dito maglangan. May gabi ninyo dihan tanan. Unya, ato'y welcome ang atong usa sa atong manikay mainstay na ni Sharon. Usa sa atong mainstay nga analyst. Guyaw na siya kung coverage political niya napaikuan ka ng mga sa limuha dad. Hey, welcome Tin Brown Man aka Elmer Hugalbot. May gabi dad. May gabi. Okay na akong audio? Okay kayo, loud and clear. Loud and clear, okay. Alright. Wa magugkoy headphones pa. Di man monitor ba? Ah, pag headphones. Okay, Walay murag echo. Ang akong volume ba? Sa akong monitor. Adi man, kwadra man. Okay, ra, loud and clear. May gabi sa nun. May gabi dahi dahi mo, Pastor ni. O sa atong mga viewers karon. Murag ikaduha mo siguro na ako, no? Or ikatulo ba ni nga live session? Murag ikatulo na ni Muron. O gawa ko sa'yo pa. Digi ka masayo. Sa tanang lalaki, ikaw may... Ako yun. O niya, kumusta man imong kuan? Kumusta man imong... Ako, ano man, di naman, Happy New Year. Eh, February naman, paluong na Valentine's. Kumusta man ang labay? Kung hi fat choy na ron. Kung hi pa choy choy. Great, okay. Just Chinese embassy. Wapat ka great Happy New Year sa ato mga tigpaminaw. Okay, wapat na programa atong January. Bitaw dakto. Unahay diha great. Og Happy New Year. Mayong kandiha. Mayong Happy New Year bagong tuig. Mo great lang koron kay bisig bahaw na January at February mar. Mo ni tagol ni siya boss kuan. Happy New Year. Happy Valentine's, Chinese New Year mo nang nagpuwa koron. Tago na niya akong costume. Ang ako boss, Chinese garter ni. Chinese garter? Ato ning ahon, di maglangan. Ato ni unahon pagkuan ang mga unahon sa nato, ang atong ikuan, nisgutan siguro una, ang kaning mga scams, no? Kanya, og natay time siguro adi man natay time to game time no okay, so mo ni tingog mo ni akong kuan naon sa natong scams unya og natay kuan sunod atong sigutan ning related BSP rules kalabot sa katong namangguy katubitang kuan boss katubitang nagtigom unya nang agisi ang kwarta unya ato nang isigutan no kay marag duha na ka post ato na observeran kaning Sir Tambayan community natay mga nakitaan sa online nga mga tus nga mga relevant sa atong kuan ato na i-post dito sa ato nang higutan ni live ta unya mahisgot sa ta about retirement in relation to ang katapusan aren natas economic updates related issues to in relation to investing sa pila na diha boss ang imong paborito kayong subject ang kaning gitawag og PI unsa effect ana unya sa atong ekonomiya ug sa atong kuan atong investing ya yeah. Natay time mo stock tips ta okay so ari ta una sa kuan sa tawag mga scams no sa naman ni Sir Tambayan community unsa ba toy latest nga scam karon katong gi-post nimo? Oh, daghan actually kuan naay news ron wa pa gyud ako na post. Naay news ron nga nagkagabi ko ro, nagkadagan ang mga scams. Expected na siya. Kaning boss eBay kay kipa biya ka nga digital kuan na ron. Digital na age. Actually daghan yung na scam ana no. Mga people that I know, mga friends. Oh. So, usa ani no ato sigutan una kaning Pastor in 3 million crypto fraud claims he got help from the Lord.
Dennis sa tuwa sa Amerika ni, no? Amerika ni. Amerika, pero batik kayo ba? Ako, pastor, sabi ako niya. Sa unta man, nga nang scam man siya. So, ato yun yung ibalita. Ato yung tubunan. So, batik kayo kay ang, oh, Moni Boso nga, butan na rin nga, a Colorado pastor from an online church who is accused of defrauding investors of more than 3.2 million through cryptocurrency marketplace. He ran with his wife. Says, Lord, help him orchestrate the venture. Grabe. Ang ginoop, yung ginamay, nitabang ko noon niya. Kasi may kasulti ni Buhani, boss. Gitabangan siya sa Ginoo, ang Ginoo may nagsugo niya. Help from the Lord. Ano pa yun, no? Gingnan ko na, ha? Colorado Securities Commissioner filed civil fraud charges against El Regalado. Uy, maramanig. Either Filipino or Spanish, no? Wapanin ako na research. El Regalado man. Saying the Denver couple targeted the Christian community and told followers that God would make them rich if they invested in cryptocurrency he created called INX coin. Dato lagi mo dere. Sa may mga komentaryo ni boss, mayo kahaning padaganon. Kining mga klasihas tao bisag wa pa ni mamatay ang kalag ani gidauban na daan sa impierno. Giprito na sa impierno. Di ba? So igamit pa gyud ang bati ani gigamit. Ah, daghan pag mga frauds in the name of religion pero grabe gyud kayo niyo, di ba? Kag $3 million. Mao gyud boss. In fact, dinis ato gali daghan kay tanan no. Naay makita gali nimo sa TikTok kani bitong mga Gen Z nga mga evangelists na kuno, quote-unquote ba? For clout nila. Kanana, ako'y makita na sa Facebook sa una, mga gisa kong feeds, na ako na sa TikTok daw. Kaning mga bago daw, mga evangelists, nga mga batanon. They're selling kanan pa. Mga ayog mga donations or whatever. Na murag na ito isa gali nga I think that was last year man siguro to katubi tong na pastor nga nangayo og kon raptor og katong batan-on pod nga pastor nga kakuan na to na poy nangayo og katong mahalon kayo nga DSLR sakto kanang raptor kakuan ko anang DSLR wa ko kakuan ana. So dili lang kay kaning investment nga scam ang ilahang gi perpetrate no naasay mga kanibang inundang po nga mga pangilad sad ba or unsa ba dili siguro nga ingon nga pangilad gyud mura ba og unsa niya ani gipahimuslan nila ba ilahang stature sa ilang church. But anyway, going back to the scam kana na sige. Yeah. Kuan ni siya kana dili ni siya confined ras o sa ka religion all us religions ni siya. Exactly. Okay. It transcends religion, no? In fact, naasa na sa business community gali, no? Ang mga naigo sa business community aning mga klase sa scam di lang musulti kay mauwaw sila ba. Kay sa ilang pagkadiskante, unya mabiktima pa sila gina scam, no? Kita. Correct. No. Pero naitatan ano po. Pero para para to boss, mo ni nagdag demonyo kaning crypto gyud. Wala kontra kay ni nako. Mo ni nagdag demonyo. Mo nang spelling sa imong crypto is C R E E P. Dili C R Y. Oh, creep ba creep. Creep. Mo ni nagdag demonyo kay mo man ni magkuan, mo man ni makakos nga mag scam. Unya, anak ba ti ani lagi kay gigamit ang religion in the name of kuan kaning kali pa inbisor, madato, etcetera, inana. So batik kayo no niya. Mo lagi boss. Gugaw lang is pangan, pastor, lisod kayo. Tinood yun, no. Ang fundamental flaw mo gud ani is nganong magsigi gini siya. No, this is an age old problem, no, not just here in the Philippines, but more so in the Philippines, no. It's a psychosocial man gud siguro ni ang cause gid ani boss, no. So that is why nga more than educating the public about these scams or investment fraud, no, is to actually educate them as well that investment is
is actually a process, no? Kana bitong get rich quick nga mindset mao mo gugunay makapa sa tao makapatintal ba? Mm. Ko ay avoid gyud na mo ni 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 kon ba nga di ba na di magdali mag madato ba ni kada kadato ug sa kuan pa na mo ang kuan wala gina nga kana ano magdali man ka pagbuot man ta nas Ginoo ug unsa kuan pero pani kamot kag good steward lang ka ba ba Ginoo na mo kag bilyonaryo trilyonaryo tausanaryo ra ba karon or unsa ito na hala ana problema kay mo to kay magdali man madato may scam noon mo na problema. Unya ang problema man sa God, usas problema pod nganong mainana siya no. Just like kani mga multi-level marketings man God, kani man gong klasiha sa investment schemes no. Mag-involve mo God og emotional attachment to the figurehead no. Correct, so, correct. So una akong gingulagin nimo no nga it's a psychosocial issue as well no. It transcends financial and regulatory issues but psychosocial as well. Kay mao man ay usa nga matintal sila bisag unsa ka dato sa tao or unsa ka negosyante, the moment nga i-attach nila ang ilahang unsa nga ni investment goal into a some sort of kanang elusive dream no, for lack of a better term nga makapot lang because of divine intervention or some divine act no. Mao na nga mas ganyo pahinuon sila unya labi na og na ay mga returns nga na sinati ang mga kay usually it's a Ponzi scheme ang yun no, kaning klasiha. Ginila pattern pastor ni di ba ay unang test no, ang katong unang mo invest mao'y maka enjoy sa mga first fruits of the investment hantod nga magana develop siya into a pyramid. So siya no mao gina siya ay mahitabo. Sa di pa ta mo padayon boss na ini kuan diri great na to watching from Dumlog Talisay si kuan siya pastor sa ni amoning Asyante o kauban sa The Master's Bible Institute, Pastor Mil Lacuna. Kani, sure ning buta ni, dili ni mga scam si Pastor Ramil. Di ba, Pastor Ramil? Di ba, buta ni. Kinamasa ni siya iyang programa sa iyang, sa iyang feed. Okay, padayon. O ni sa kuan, boso, danawa, ang is easy o, nag-warn aning Tipsy Tavern. Kani Tipsy Tavern. Unsa na siya? Ambot lang ako kabasa-basa. Ito is easy nga. Ayaw mo so. Okay. Warn the public scam ni. Kani mangod siya ang is easy from time to time para sa information ka. Ito adere. Kuhan man niya ito. To educate the public man niya ito. Diba? Ang is easy from time to time. Muhatag ni silag advisory. So, mo type lang mo. It is easy advisory. Unya. Sa Google niya na dereyo advisories, so tanan nga mga advisories no para sa investing public ni kalabot sa by year na siya unsa nga mga entities no ibutang na dereyo ngani oh shout budgets food house nangayo ni investment from the public without secondary license shout shout RNT shout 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 RNT, etc. Unya, for example, para gani. Nagag-shaw-shaw na yun. Unya, so kung ano ba so, it goes back to 2011, no? Ang warning. Oo. So, napanagkapa. Ang tip na kuan eh, example, mato mo sa Google, no? Ito i-demonstrate, yun ba? Para ma-kuan. Okay, to educate, man ito, ating goal. Kaya, example, na nag-alok ni mo investment, no? Tipsy Tavern. Okay. Na, nya yeah. Buto na nimo plus SEC advisory or SEC advisory lang pagkawasa na makita na nimo na oh na uy am din oh Tipsy Tavern oh na nice. Click din ka pag click mo gawas din yung advisory oh this is to inform the public that Tipsy Tavern is not authorized you know din mo tong nag-recruit nimo nga oh dili na authorized lagi niya nganong recruit magtako oh no. Accordingly an investor minimum boso 500,000 nya yeah, passive income 25,000 to 50,000
a month partner investor ko, no? Sa ito pa, wow, somewhere from 5 to 10% per month. Yes, that's roughly 60% per annum, no? Which is impossible, di ba? Nga, consistent, good. Be true. Oh, yeah. So, kaya na yun, na, kung dili siya believable, scam, ginabos, di ba? Of course, of course. If it's too good to be true, it's not true. Correct, correct, correct. So, padayon ta ni kay para mo move ta sa atong kuan. Oh, na ba? Na pa boso? Oh, kana na pa 800 a month. Nay program. By the way, nay program ang ABS-CBN roll. Gitawag nila og Bistado Mo. Ah, di ba? Bistado niya MO kanang modus operandi ba? MO Bistado Mo. Abi na ko MOOE nga mo. Unsa man ang MOOE nga mo? Miscellaneous, miscellaneous and other operating expenses sa Congress nga walay liquidation. Wag liquidate. Oh, self certificate. Ano boss? Ikaw ba? Yeah, namang yeah, yeah. Sana holdings magpa-liquidate ah. Sa imo fuel. Di ba mag-present gyud ah. Resibo sa oh, resibo gyud. Resibo gyud oh. Ang Congress, ang Congress dili. Mo-certify ra siya nga example. I, Congressman Elmer Hugalbot of the 5th District of Cebu, hereby certify that my 5 million MOOE was spent. Blah, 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 blah. Istara ko rin ako sa iya kong gigastuhan. Limang kanan. Kunya, pila man na siya, boss, so far, si Monibawan, kay ikaw mag-iwi koan, a House of Representatives correspondent. Pila mo ka, na yung koan nila. Nga wag liquidate. Ano yung may grabe nga scam yun, no? O scam ang galing. Akana, oh. Kaming Kongreso, may pinaka-scam. Uy, oh, the biggest crocodile farm in the world. Ang house. Kuan, boss. Appeal ang sinabi. Billions, di ba? Billions worth, ano, di ba? Sa last, MOOE. Last year, ang ilang MOOE was, I think, around 15 billion, ha? Murat, I think. 1.5 o 5.0? 1.5. Oh, grabe, ha? 15 billion sus. Yes, karon murag ni increase by 18 billion or by 3 billion murag 18 billion karon. Wa pa na ko ma-check sa DBM website naman dito na ang 2024 National Expenditure Program. Makita nimo dito, no? In fact, nga ni increase pa hinoon by 3 billion. Liman ka na. Unya why resibo hay? Sa to pa for the last 30 years, no? And strengthened by Senate and the lower house concurrent resolution number 10 dated 2011 and 2012 no nga mura sila nagbuhat sila ilang kaugalingong resolution no ang duha ka houses of Congress no kaning lower house ug ang Senate nga they are immune to the nitty-gritty of the Commission on Audit no nga enough ra no murag ato wala ba silang saligan ba nga hindi unsay isuwat nila diha tinuod gina nilang gigasto unlike sa uban no especially sa US nga italyado na as mga website hantod ang parking fee there is atong sato pa ilang sato pa mo gamit sila kwarta gobyerno why kuan liquidation why liquidate certify ra pero certification ra nila. Nya mo too ka. Wow. Sa ilang gisip. Oh, na diha. Diha ang among congressman ng joke class po na ay bago kayong tourist bus, libre sakay. Di, mo na. Ya, yeah, sa to pa, kuha na. Unsay gamitan na fans na, no? Los, personal fan. Personal fan na niya. Mo kay bao siya kay maka-afford eh siya na. Anong nilansar? O guwa siya sa congress, maka-afford ka siya palitan ng tourist bus for free ride? Bitaw. Pero kuan kay na boss no? Questionable kay na nga nganong wa na eh. Papag gilihok ana sa Kongreso kung saan na nila pag justify nga kanang dili liquidate. Actually, mo lagi na no, naami gi concerned nga mga grupo nga sa grupo kanang sa mga bloggers no. It's already a movement na ano ni siya website i send ya nako nimo kanang hindi mo pera yan no. Pero ang mo is as MOOE no. Okay.
other operating expenses, no? Unlike sa uban nga mga executive departments sa gobyerno, especially sa atong mga maestra, no? Mga principal, no? Duha ka buhok ilang guidelines. Ang usa is a 42-page guideline, no, in liquidating their MOOEs. And then they have another 16-page guideline which sets the reportorial requirements, no? Mabito na nalipay sad ko, nakakita ko post din Sara, because I've been really talking about this. Nga tangtango na niya ang administrative duties sa atong mga maestra, no? Mag-hire pataas nila ang mga non-teaching personnel, no? Kay okay mong tanawon lagi Pastor ni, no? Ang ang mga nahurot ang oras atong mga maestra pagtrabaho sa mga administrative duties nila, kanang reportorial requirements, auditing and all, nga nakapahak sa ilang oras sa ilang core competency, which is actually teaching, no? Correct, correct. So, nga, no? Unya nganong kani atong mga congressman o senador we. Unya napay travel expenses na niyawa ning atong kongreso nya, putang ina ni niyawa. Bara na mag sidigong boss. Imagine boss, ah, last year lang ha, 2023, ilahang travel expenses, ang ilang travel fund 2.066 billion. Liman gana. Unya. Mo ba? Liquidation by certification. Well, liquidation. Ha? Well, liquidation, what ang ibaw, cross-cross, oh, robot dito, oron sa baka. At the end of that year, i-declare the savings. So niya, bahin-bahin nun dahil mo og bonus, puta. Pero ibaw ka, ambot ka, naaba kayo nag-file ani o ko, ano? Boss, karang, sa Supreme Court ba? Kimahog, binisya, kuhan ba ya? Ang nakapait lagi, boss, no? Ang ako lang natanaw sa budana, no? Kani bitong gitawag nila interparliamentary courtesy ba, no? I think no. Abogado mo iba. There have been so many instances nga naay mga gipang file nga gi-question sa Supreme Court ang kaning mga move acts of especially the legislative branch. Unya ang sulti sa Korte Suprema nga dili sila kahilabot ana, no? Because they are co-equal branches of government, no? So, more kaan ito, leeway ba ang legislature, no? Pag-formulate og ilang kaugalingong rules, no? Mo lagi na lagi. Concurrent resolution number 10 lagi. Mo na ilahang ang pahan anang ilahang liquidation by means of certification without receipts, no? Wow ba? So, ngayon, siguro na yung dapat grupo ani nga morag mo mukad mukuha sa kuanan ni ba sa kausa ani kay mahug man para nako kuan man na siya kanang unsa ni grave abuse of discretion man amounting to excess or lack of jurisdiction. I don't know, mo initial na akong observation na kay nabi tay safeguards under our constitution nga usa ka branch of government. Wala na lang na. Ang pinaka blatant gid ang violation lang on the surface is the code of ethical standards of public officials. Na, usa na. The use of public funds, no? And full transparency and accountability. Kana lang daan without any technical discussion, wala na. Igo ay sila. Oh, yeah, violation sa basic principle sa atong constitution on in terms of transparency of kuan, check and balances, system of check and balances. So mo na pinaka pero nindot to inyong grupo nga murag mo take up ana nga kuan nga kausa. I hope nga mo prosper na, no? Kay ako sad nang i-integrate diri sa atong grupo Sir Tambayan if possible na. So ato nang ikuan us. Ato nang i mag-post ko ato ipa-viral. Ipa-viral ba? Mag-post ko ana niya og kanang Binisaya ba kay actually daghan yung mga tao sa Pilipinas, in fact sa akong circle, pamilya wa gid kasabot. Unsa nang hindi mo hashtag hindi mo pera yan, no? Wa gid sila kasabot. Sa day ko na, no? So mag-post niya kuana taas-taas na nga post to explain unsa na ina siya, no? Aron makahibaw sad sila nga ang ilang kwarta giun sa paggamit ng mga tong Griezmann, tong ba tong Griezmann. House of Representatives. Okay, so di pa tayo magpadayon. Ni comment si Pastor Lacuna nga. Thanks, Attorney Diaz, your companion. God bless your program.
Kanya na sila yung ni-comment direct. Good evening, attorney. O sa imong kauban, Pastor Renan Nano. Kauban sa rin ato sa Damastor Family Fellowship. Dili man kauban ako nga, Pastor. Ako nga si E.B. Hook. Wala siya kaila, wala siya kaila. Ako hinoon, Pastor. Nangita kong kauban karong Valentine's. Kani kay Murag. May pailila si Pastor Nemo nga ako. Imong kapikas o niya po. Di mo pala yung grosaryo. May gabi, John Patrick Vincent Gonzalez Merit. Tasag panganan niya. Tasag panganan o niya. Si Ara Marie Pistal Ibuho, member na to sa The Masters Community Fellowship, Kwaming Island. Inabanga, Bohol. So, wow. Pwede pa yun tapos, no? Atong aning mga scam. No? 800 million na tangay sa paluwagan scam. Limang kaana. 800 million? Nakabasa ko na. Di ba, batanto so, pa na ang kuana ni, orchestrator ni? Okay, nakakita na ko sa koro. Batanon pa, boss. Lima kag 800 million. So, mga kipa ni, the same old story. Pasaligan nga, kwarta, bla bla bla, ana, ayaw paghuman. Gyapon, mga gyapon. Ilan, piting ilara. Mga gina. O so, niya, si Pagano, ni Katawa. Unta sa, ani, boss ba? Nga, ano may program ron sila ang DepEd for financial literacy. I-introduce nila sa senior high. No? Para na ko, dapat unta sa grades 5 and 6, no? Sa high school, no? Immediately sa 7th or 8th grade, i-introduce na pud na nila ang kanang financial literacy o ang kanibit awareness sa scams. Unya, Actually, nanay mo bang DepEd na boss nga introduce pero para pag-yun na push siya kay I don't know for whatever reason sa mga marites dito pero I don't know technical capability ba sa mga kuan gibaw biya ka nga ato okay, mao gyud ni istorya mi sa akong kuan boss no sa akong amigo pod nga maestra mao gina no wa gyud sila technical know-how to explain it to their students no so mo ni i-retrain na sad kuno sila or unsa na no unya just like kani bitong sex education no dili kayo sila ka discuss og kanay on this matter ba especially og ang maestra dagang guwang sa duha ka suway samot na inang nagkuan pero ang challenge sa dia bina nem gi teacher binuang na to kanang kuan siya kanang usao nila nga kana bang explain nga murag dili murag bastos ang dating ba when it comes to sa imong kuan So in the same way nga ang kanay mag-teach kag financial literacy nya wa kay knowledge about you know all the complications of kuan kaning pero di ba ikaw na kay infographics ana murag mayo gid siguro nang i-advocacy nimo boss sa inyong grupo sa inyong sipahan no nga mo sulti ng tos mga nagkalain-laing eskwelahan no dapat unta mo partner ang DepEd ana no? Oo, usa sa nas ko anon ta. May tag i-outsource na lang na sa mga let's say RFP ba ron or Registered Financial Planners of the Philippines or ana ano mga grupo nga mga kuan ba nga naay mga interest ana. Atong barangay NSK election, sa ako nang gi-point out no nga dapat ang kanang financial literacy among the youth should be handled by SK. Unya kanang SK nga council in every barangay must be the one trained no about financial literacy and investment awareness of kanang awareness about frauds and scams unya sila mo imo padangat ana dito sa ilang constituency no sa ilang masing ka barangay no naabaroy weekend nga seminar about financial literacy investment savings other instruments of investment unya kaning mga current status karon sa fraud og mga investment scams Nana bitaw, dili kay magsigil lang paliga ng basket niya, putang ina na niya awa ni mga... Yan na, Lisod kayo na, no? Nga, ang eskibos, usama na, sanggudi ang kurakot. Small crocodile with a K.
Muna, tinood yun na kay ang atong mga SK. Sige, project naman, legog dagat, basketball, ano ba? Ang idea, actually, mana yung idea? Umabot ng post, ana, no? My case, I have a brief thesis on the abolition of the BSKA. No? BSKA. Para ako, no? I-abolish na no? Unya, in place of the barangay, dapat kuha na sila. CSC, no? Civil Service nga item na sila ba? Plantilya. Nya, murag barangay administrator, may plantilya, no? Secretary o ang treasurer. Although elected yapon na ang barangay chairman o ang council, no? Wala na sila'y power over, kanawa sila'y direct influence ba or direct one sa funds sa barangay, no? Ay naagi sila tenure ug mahimo or in fact ug ang kapitan pwede na mahimo magtango na ng kapitan ug council, no? Pero ang kaning kuan para sa Malaysia boss ba nga walay kuan walay election sa local appointed tanan kay ang katarungan is open times in elections ang mapili ang katong mga popular not necessarily the most qualified ako exactly. Kuan kay kaya yung election, millions, multi-millions ang gasto. O niya, ang mapili, katurang mga ilado nga, wag yun tayo, di yun lagi, hindi ko competent. Yan ang pa-SK nga, breeding ground sa corruption noon. Ano yung mga small kuko dahil akong tawag na nila? Sangguni ang kurakot. Okay, bandi na boss. Sige, bandi. Lines and scam, upat kabilang ang CEO ng real estate company inaresto dahil sa illegal nga pagbenta. Umano kaning illegal ko ani kaning mga ligyag yuta ba niya walay permits. RAB man ka. Oh, na gyud nay mag mo nay ang ingon nga na may magpa-advise na ko ana. Maglisod mga gani ta og gukod anang walay disod na ron Department of Human sanay settlements sa una LURB na. Well, so palit ang yuta nga kanang usay panganing kanabang yuta nga tawag nila data. Oh, data niya walay disod. Palit na maglist kita ng napay gitawag og license to sell or LTS mo man ipangitaon nato no palit ta og proper samot na nang illegal daghan na biktima na no daghan kayo. Unya katapusan sa scambos kaning kuan. Mga siya, gitawag og phishing scam alert clickbait. Happy ko na biktima ni boss kaning Philpost. Pero ting daghana ni no in fact no ang mga viewers na to ron no ako silang i encourage to check kan abitong naay bagong scam I think that was a few weeks ago or just a month ago man siguro to kay naay nagpatabang nako ba naay posing to be FB notification nga mugawas sa imong FB pero og imo nang i-check dili na phishing na siya no mo nang daghan kay na-hack ron nga mga FB accounts kay nagtuo man sila sa notification from Meta especially labi na nang uban nga naka-professional mode ang ilahang FB accounts kay gunahan lagi silang maka-earn mag-vlogger mag-reels all that no unya ang mahitabo maklik to nilang notification unya na added to ang verification something ipa-enter imong email and password added to impas ka berting kuana dakpan imong kuan dakpan imong passwords nagtuo man sila nga meta to nga notification no? Sumaw sa daghan kay ni mailan man sa kuan mailan man nimo sa link kay for example pareha ning post sa so, nag-expect ko shipment gikan sa gawas. Kanya kay happy tabi ko ni click yung boss pagtanaw nako iyay kuan man ni demanday ni Philpost ang kuan no ang iyang URL. Di related sa gobyerno ba? Kay kanang atong sa gobyerno .gov.ph man gyud ta. Basta gobyerno ni .gov.ph gyud na atong government agencies. Ato nga. Nakadetect ko nga scam ni da. Daghang kayo. Tanang kuan. Atong usang adlaw ako pa dipo sa certain bayan nakadaog-og 15 mil sa GCash boss. Kanya ang link klaro kayo nga wa gi relation sa GCash. So kani boss usa ko. Usa sa deni boss kaning GCash no?
daghan sa kayong na defraud na nga nakuha ninyong unang ilahang GCash nga account passwords ug ilahang security, no, na hijack unya na hutan ihurot, no, gawas ana na asay uban nga mahack ang FB account unya through GCash mangayo. Grabe ro, no, unya kaniliging phishing mo ni number one yun, no, kanibang diretso lag click diretso fill up nga dili mangita, no. Katong akong gitabangan lagi sa una. May gayong wag niya ma-enter. Unya, akong i-encourage ni sila nga kaning na sila mga FB accounts or even a Google account nga mag-kuhan yun sila, two-factor authentication system. No, i-activate yun ang two-factor authentication nila nung, para naay mo login use sa imong account using another device, ma-prompt ka kung ikaw ba yun ito. Bit daw. So kani boss mo ni post ko sa atong kuan gani certain bayan community nga usa sa way nga ma-prevent noon ma sa ni di ta ma-scam na tanawa boss Ibrahim Sadik unya picture gwapa nga babay unya musin di mo friend request klaro kayo nga padung yun mga scam mo expert in Bitcoin and forex investment. Oh, boss, basta may nanay, print request ni mo, delete na yung request. Para di ka ma-scam. Ang bandawaton man, boss. May masigig chat-chat. Awa na. Wala, ako ah, no, lately, no, when I started my microblogging sa political microblog, kaning mga klasiha, no, mungingon kag naasigus mga 200 to 300, no? Wag yun kadot siguro na ko, ipadadaan na sa kog katong mga US Army, US Navy, mga... Mga chicks, raba. Mga chicks, boss, no? Mga chicks. Babae may ipadala yun na to nga. Di man to ano ra? Ang mga sugar baby. Mga sugar. Mga sa Teddy Gong, my only addiction is babae. Gaya. Yung mga idol. Boss, arit na sa ikadapik, mubiya na ito sa scam, kay nagdaga na ito oras niya, dako na itong bayaran sa stasyon na niya. Kabahin na yung kuhan, no? Kaning ipon challenge, no? Gone wrong. Kakuhan right. Kani, boss? Kani, oh. Kita kuhan ni boss. Grabe, no? Pila ni ka kuhan, no? Pila ni ka, di man ma. Kuhan. Di, kuhan. Mura o pila man eh. Amount, ani. Dili, lang sa itong ipon challenge nga, kuan, nga nakatigom o tumilin nga mura, imposible kayo. Ano eh, boss, okay. BSP ato is good. Nadunot. Nadunot. So, imagino ni mo nga, ay, saman ni nga, ambak-ambak naman tayo. Garo na din. Moto, kita ko ito, no, nga nag-alkansiya sila, unya, papel nga kwarta, papel dili polymer, no? Unya giunsa kanila pagtigom, asa ka na gibutang, na expose sa humidity. Mo na. So, og imo tanaw, no? Nadunot siya. Dunot siya, molds. Mura og nakabasa na ako'y member ani sa sahan nga ibalita siya nga 40,000 man siguro ni kapin unya mura og na-ilisan actually sa bangko, pero marag mga 30,000 rakapin ang na-ilisan. Okay, di na yun unrecognizable ng bills ang katong uban. Okay, namang unay, para sa kuan lang, investing public. By the way, kaning inani ba? No? Mutilated nga bills, di gini siya advisable nga papel gani, di gini advisable nga hihug o kanang sana, humid kuan ba? Environment, di ba? Ang usa sa hinungdan nganong dali kayo ang pag-accelerate sa deterioration sa bills, no? Good ni kahibaw, amot na kahibaw sa siguro ning atong mga nananauro, no? Ang kaning paper bill, even coins, no? Usa na ang coins dili kayo, especially sa una mo bitaw tong naagi sa copper component, kay ang copper component is antibacterial, no? Pero kaning paper bills prone kay ni siya sa grabe kay ni siya bacterial count. Og punjal ka sagol ni tanan din he ang kuan mo lang ibutang na ni mo siya dark humid environment, no, sa to pa basa-basa nga ngit-ngit.
Dahil yung environment, mo accelerate kinagmayo ang pagtubo ng fungi, it will feed on the organic material nga naasa papel, mo create o colony, mao na nahitabo na itong fungus. Kuya, pagkikain na boss, no, inhale na ni mo, kasi sa fungi, ma-inhale na ni mo, masulit na ni mo siya ang fungi, ma-infect pag ng imuhang respiratory system, ako yaw pag yun noon. So, amo man ko ano, kanang magka-fungi, magkakuha ng imong balay, molds, no? Molds, so, ma-inhale nga. Dangerous. Dangerous, very dangerous. So, unsay kasulti ni mo ni boss, no? Atong mga tigpaminaw. Oo, kuha ni siya, kanang, maulikin na, magtigom ta, kuhaan, kanang, sinsigo lang, ayaw lang ng papel, kay isod kayo, mga gigi na siya, labi na mutigingo niya, ma-mold siya kay kanabang dark and kuan, kaning yung environment niya, ikaduha, ang BSP na siya rules, ani? Na siya kanang guidelines ba? So, taas-taas ni siya, dito, ni-discussion talan kay, well, day time, pero, huwag mong tanawin sa BSP nga guidelines, sa mga atong, kung ano, sa atong, kuan, nawa man. Ito sa hindi ang gani murag na ni siya sa D8 dito di even ang coins gali pastor ni dili gay na wa gay kinagi encourage nga mag alkansiya ka no kay in fact it is more expensive to make new coins than the value of the coin itself niya mo nang sabi taw nga usahay maglagot ani mga dagkong department store nga naay suplian ng coins ay piso sir na kay 50 sabos na ikuan boss na guidelines ani na the public is advised kanang what should the public do with mutilated banknotes and coins so kat mga note ni BSP ni BSP ni gika no may klaro gyud mo ha wow BSP na una na di na ila do bsp.gov.ph no ang iyang URL. So, unsa ko nay buhaton og maka nakaina ni ma-encounter ni mo gisi ngana nga mga notes. So, pwede ma-forward ni siya sa BSP Bangko Sentral, i-analyze ni sila dito, edit man ang pila na lay pwede ma-ilisan. Unya for mutilated notes, so sa mga gisi nga ta, will be valid for redemption sa to ma-ilisan. Yun ni kay sila may nag-issue ani. Only if all the following requirements are met. So sa to pa dili ni siya ingon nga usaray. O tanan gyud, tanan nga requirements. So unas tanan, the remaining surface is no less than 3/5 of the original size of the banknote. So og nabilin diha, kuha na lang na kanang murag gisi na lang na. Ang nabilin ang tumoy na last quarter. Ina gyud ilisan. 3/5 gyud. Ato ko nang i-convert into decimal ng 3/5. 8%, 8%. 6%. 6%. Sa ito pa, og, ang isang kwarta nga, na na-mutilate, na gisi-gisi. Dapat sobrapas ka na ang mahabilin no? Sa surface area, no? O gamay na lang na, gamay. So, less than 1/2 na lang na. Ay, na lang na. Sige, wala na, yun ipapasa. Kanya, a portion of any of the signatures of the President of the Philippines or the Governor or ha, sa Papilis Pilipinas, o di gani ang BSP na may pirma ang kwarta. Kinang lanaag yun na siya. Either anang doha, either. Pero a portion, yeah, boss, no? Pwedeng dili, tibuok. Basta naalay portion. Dili. Portion. Portion, ra. A portion so, of anyone man. A portion of anyone of the signatures. Yeah, either. Either. Kay left and right man na. Presidente Spikas, BSP Governor Spikas, ang pirma. So, sa ito pa, o 60% niya, nawa ang sa gobernur nga pirma, presidente na, okay ra. Si Bongbong Marcos, na ba'y kwarta, na nag-print na bang BSP nga iyahan ng signature? Wa ko kakita o... Wa, sigo kumantay, boss, da? Ako tanawan sa kuan. Kay, ana, usually, awahin mo na. Bago man niya, bago pa malingkod, o. Niya, ikatulo. Mag-isi ito, o niya, mabilin, bubunan. Ikatlo, presence of the embedded security thread or window security. Kato bitong mura og hilo. Kana. Kana sto nga. Sato pa naagi to siya.
Pero unless if it is loss or damage due to fire, water, chemical, or bitten by termites, rodents, and the like, a note whose EST or what we will fully remove shall not be valid for redemption. So, gitang-tang ni mo, pero saan sa dili ko gibaw, gitang-tang. Unong doon ka na sa una, boss, do, elementary or high school ba ko, nga, pangunaon na siya, kay naay mo palit. Ah, basig ka tong fake. Maghimog fake nga kuan. Halagi mo. Fake na kwarta. Inon, mas bata pa man ka kay nako. Mao nang wa siguro ka. Wa ko inom daw na boss, mga 1950 siguro na yung pusabot. Na booking na ni Maidan. Ay, may gabi diha sa dipa tapo dayo. May gabi diha sa atong mga tigpo nagpaminaw karon. Si Alfred do ako yung suon niya tapay uban dire nga namina usan ni brag ininsik mo ni yung pangan kisa kani di na ako ba open og si Lender dire ni sa mo ako ning bata batang saligan. Okay, niya na bay para yan ta. For mutilated coins, this shall be valid for redemption only if the coins sa to pa sinsiyo nga murag na ko ano sayang sa dabi si Tubay nakuan na siya na murag na sani na pihong o sa baka mutilated no o na lumping ano gituyog lumping oh only pwede ilisan if the coins do not show any signs of willful mutilation such as perforation filing o kana ba gituyuan gid ba ilimbasan gipait ilimbasan no clip pareha kana ilimbasan gid gilungagan kay gihimong kwintas ay na na mailisan. Okay, aritas lain nga kuan boss nga kanang akan din related to the kuan ni related to the problem katong atong gi kuan katong atong gi diskutan pero arita sa A dot 1. Kani eli ba ako ning morning usa sa akong argument against crypto ba tanaw klaro kay Rio. Right. Section 50 of RA 7653 otherwise known as the new central bank as amended by RA 1121, stipulates that the BSP shall have the sole power and authority to issue currency within the territory of the Philippines. So, kanang crypto, cryptocurrency. Di yun na siya dapat unta nga kuan, di ba? Di yun na dapat nga i-recognize. Kay mo may nakabate. Kay gikuan na siya sa ang para marag maka skirt ang BSP ani para di sila ingnon nga anti-innovation ba? Ilang gikuan ra nga recognize kuno siya as a means transferring money or kana bang facilitating kuan ba pero ang crypto di man mo i-claim value ang tawag nila na boss value kuno oh pero if you think about it cryptocurrency gani di ba mo di ani lang i-advertise nga as a new kuan pero di ni dapat illegal yun na siya on its face argument or sana ako legal argument ba if it is being used as legal tender here in the country no dapat illegal yun na no kay kaning Republic Act specifically states nga ang pwede mo issue og usa ka instrumento currency o currency no o kwarta nga pwede gamiton aron pagpalit og usa ka butang teritoryo sa Pilipinas ang Central Bank regyod ang BSP regyod no so og panalitan ron negosyo ka example ron nga katong akong giingon nga Thin Brown Man's Steakhouse nga accepting Bitcoin for payments accepting TB coin Thin Brown Man coin TBM coin unya gisa to paghimo na nako gi-recognize na nako as legal tender ang Bitcoin no sa akong negosyo sa akong tindahan no by that act alone ni violate nako aning unsa ni article section 50 of article of Republic Act 7653 because ang himo na nakong legal tender ang Bitcoin which is not recognized and is not issued by the BSP no the BSP so dapat kana siya no pero ang nahitabo mo gud doon ani boss no sa ako lang nahibaw-an og akong nakita og naobserbahan ang kanimong Bitcoin ron no gihimo mo gud ni siyang murag investment vehicle ba sa mga tao yes oh
no? Kay og tan-aw ni nimong Bitcoin, no? Wala man gid siya ay practical utility sa currency, no? Compared to nobody uses it as legal tender except if you are a terrorist or a kang somebody nga wants to do illegal act nga di nimo i kana bang ipatrace ba, di ba? Exactly. Terrorist ra gyud mo gamit ani og mga kuan. So, kana imo ha. Sakto na, wag yung utility siya. But, gigamit siya speculation for investment, which violates another law. Kanang right. Atong itawag og Securities Regulation Code. Kaya di biya kakasolicit og investment sa public og wala kay secondary license. There you go. So, sige, dagan siya gi-violate RA 7653 plus kuan. Pero anyway, side kuan na siya. Kaya di mo na mo yung kuan. Kaya anamang ko ito aning coins and notes ba? Naka-observe lang ko. Pero arita sa kuan boss kani siya interesting sa ni for the kuan for the pub no kaning ang question is actually na bar exam question if I'm not mistaken is example magdaka kag balik jail nga sinsiyo naabay ba kay right nga mo insist sa cashier nga dawaton na siya so, para sa information sa tanan ang ibutang dere no sa BSP circular in fact nasa ilo ani ya nasa circular no nga BSP circular 537 series of 2006 provide that 1 5 and 10 shall be legal tender in amounts not exceeding 1000. Okay, so onya og 1 5 5 10 or 25 centavos wala ko kakita nero na pabaka ha kuto 100 pesos so magdaka og 25 centavos balik 10,000 Ano yung cashier sa SM nga dumata ni Corago ni good. Nga Jismil, bukusuri bayad ka. Atong i-parse atong buako ning kaninga section no. Lato pa di ay. Okay. Ang tag piso og tag 5 og tag 10 pesos nga sinsiyo pwede ra nagdawaton sa mga negosyante o sa mga tindahan kutob ra sa 1,000 pesos. Magdala ka na piso, 5 or 10 pesos nga sinsiyo nga worth 1,000 o 1 peso, di na dawaton ang piso. Ang 1,000 ra i-recognize ana as legal tender. Lima correct. Dagang ko ba kibawa na, boss? Dagang ko kibawa. Hasta ko karon buko kay Bao, ikaw kay abogado man ka na hibaw jud ka kay na bar question man. Unya di ay sa. Kung ngari sa tag 5 stabos, 10 centavos, 25 stabos o kaning gitawag nila usa ka dako man ni bro, boss. Kaning 1 centavo. 1 sa kadako, no? Kay sa unang mangod panahon sa colonial powers, dako man kay ning 1 centavo. Itong napay equal ba? American nga. Di na ko ka-relate, boss, kay mga 1940s para, boss. No? Kung saka nga, ano di magka-relate, ana, nga, suwat mga ikaparting lapu-lapu, nga wapa to'y kwarta, sigay pa to, sigay pa to. Ni lapu-lapu. Sa ato pa day, ang tag-usakadak ko, tag-5 stabos, tag-10 stabos, o tag-25 stabos, legal tender lang na siya, up to 100 pesos. Sa ato, kung magbalik 200 pesos, nga tag 10 centavos o tag 25 centavos imong ipalit tindahan pwede ka balibaran ana above 100 correct So pwede ka ingnon nga ang dawato na mo ana ang kana rang imong worth 1000 og 10 pesos ang sobra na giamen na ning circular boss na na may 20 peso coin giam siguro ni but na ginay limit posible kay gwa kay 2006 man ino. Ano ba baro 50 centavo coin? Wow, kita. Wow, kita. Nihit na kay na. Unsa man ang sinsiyo boss nga ay lungag? Kana bang gilungagan ba? Sa 5 centavos na no? Murag 1 centavo na. Oh, 1 centavo. Ako na bawa ro, wala may musukli in taw og mangingon na ana eh. Oo, lagi. Wala may musukli. So, okay, na ay sorry pa tapadayo na Taiwan. Actually daghang tan-awan ito programa, boss. Yeah. Kibaw ko ana kay usahay
suroy tanya, pero oh, naminaw mi bro, wagod, wagod interaction dire god. So, daghan actually. Ang gabi. Alex Dagatan, aking boss Alex. Konto una. Ako ning maestro sa high school, elementary. Niya kauban mo simbahan sa una. Siya, God bless you more, attorney from may Camotes gabi. Island. Wow, may gabi din sa tanang mga maestro, mga maestra nga naminaw na toro, no? Wow, may gabi. Ito, gigutan na ba ni Boss Elmer ang katungkuan? Sa to, wala na administrative kuan? Itang-tang na, hopefully, no? Ang administrative task. Ah, saan mo na, Boss? Implemented na na or what? Murag na nanay, nag-formulate na sila og circular o nag-rethink, nag-redraw na sila sa ilang policy. I think that was two weeks ago. Katapitong na ay basic education report nga niadto si Bongbong Marcos. Si BBM og naapod si Sara. Ah, okay, okay. A few days ago, no? Dito gi-present ni VP Sara ang number duha to ka very important, no? And very good news for our teachers, no? Ang una ato is katong tangtangon ang administrative tasks sa atong teachers labi na sa mga principals, no? And then doubling, no? Mag-hire og dublihon ang kadaghanon sa mga non-teaching personnel, no, nga mao'y mo trabaho anang mga administrative task sama lagi anang pag-inventory, mag-report, magbuhat, mag-liquidate or unsa ba. Unya ang ipinaka-important ato nga ikaduha nga which will be introduced ko, no, as per the DepEd memo or the DepEd press release will be introduced on next year's budget cycle, meaning buhaton na karong tuiga for implementation of the budget for next year, which is kanang gitawag nila og overtime policy. Kay ang ato day mga extra day as per the Magna Carta for Teachers day, boss at abogado man pud ka, ang as balao day ana, they are only required gid ay 6 hours of teaching. Onya og mulapas na day ana, wala day na sila overtime pay. Onya, okay. Onya na pag kuno na sila, murag na sila overtime pay, murag dili siya cash, murag if I can remember, murag credit something, no, murag service credit. Wala equivalent nga cash. Ikaduha, katong gitawag nilang overload pay, no? Kay na may mga maestra daghan kayo gidala nga subjects or daghan kayo gidala nga sections or subana, unya murag wala sila compensation, no? Gidraft na extra daw, compensation murag extra compensation for the extra amount of work, no, especially labi na ng ubang mga maestra mo stay sa school late kay naibuhato, no, daghan may mga kaila, daghan man kumparenting mga maestro ug maestra nga usahay expecting report na asus magbinuntagay na hapit, no, nagkinuanay. So it's a welcome development, no, for our teachers gyud, no. I hope matuman na nya maimplementar na karon og sa sunod tuig. Nindot kayo sa atong kuana na atong papakan atong DepEd secretary idol ni Thin Brown Man, di ba? Ano? Okay, yun ta sa itong programa. Ah, programa. Itong ilisgutan kay Kwan. Marami na katuwag. Programa, yun eh. Lagi. Lailan nga issue ba? Lailan nga issue. So, Aritas Kwan, boss. Aritas, gitawag na ito. Kaningi po sa RFP, no? Philippines nga. Nindot kayo sang hinuklugan sa itong mga working force. Nagtrabaho, no? So, ating, diba? So, nag-post ang RFP nga top 10 retirement mistakes. So, mo retire, mga sipyat. So, sa tuba, edad nag mga 60 kapin, unya, wa na consider. So, usana is kaning understanding the impact of inflation. So, sa tuba, every year mo, ang presyo, saka yun na, no? Ang og di man mo saka, ang item may mugamay. kanon sa una balik sa una boss mo palit kog
panburikat tagsingko. Panburikat siya. Pero karon dako, ang tagsingko. Dako, panburikat. Panburikat. O karon ang panburikat, kuha na, tagsingko gyapon, pero panburikat. Nakunay, nakunay, kabasa ko bus ba? Nakunay, kuha na lang, hindi kay brutal paminawon. Ako ano, natawag ko na siya, pandiho. So gamay, gamay kayo mo kay. Hasta ang kuhan, kanon, ang pandisal, aska mo, gagmay, no? So muna yung problema, kay inflation, no? Inflation. Kahamahal ang mga goods, unya, di, kay retirement. No? Kaya nang uban nga, mga, about retire ko, example, muna-una sila nga, retire ko, may na lang, natin 5 mil is. Unya, retire ka 10 years from now, ka ng 5 mil, di ka na, ma, ang using power, ana, ang pwedeng mapalit, ana ba? Pila na lang ka, sa una, naka 5 mil, makadapa siguro kang mga 5 ka plastic bag sa grocery. Karon 5 mil ni mo, may lag na ay usaduha siguro. 1,000 peso for one week challenge ni kinsa ba itong asawa ba ito siya ni Chito Miranda or kinsa to? Itong bayhana? Nga, asawa ni ko, asawa ni Chito Miranda. One thousand. Yan na pa yung mga bata, no? Na pa yung mga bata. Oh. Tinuod ka to, boss? Adi, ito tinuod. Binuang ko. Asama. Basig, 1,000. O niya, nanay ko andaan ba? Nanay gipundong ng grocery da, nanay dilata. Ito yung mga inani ba, no? Makaingon sa tani nila ba? Dagko kayo na silag following, dagko kayo na silag influence. Kunya, mukos bitaw ko yung inani, no? Which is unrealistic na kayo sa even sa middle class. Sa kanang... Kaya nga no, boss, no? If we are naman kita sa inflation, no? Na ako'y post, ani, ang pagkabasa pa ito, no? Kanang, ang real inflation ba? Okay mo ng computer, no? Ang worst of magod aning inflation good, kaning pagsaka sa precious mga pamaliton, ang lower middle class ug ang class D and E good, no? Ngano ha? Ang akong argument ani good, inani mo good boss. Kani sila dili ni sila makapalit adtos mga large wholesalers. Okay, og kwarta. Unya, og mapalit ka ani dito sa mga large wholesalers nga nindot ang presyo unta bubarato, magdisod ka. Kaya ano, number one, mo commute pa ka. So mo gasto ka, no? Ang mahitabuan ni nila, mao bitaw nang kani usa sa tanan ni tagaan nato og study boss og importansya kaning atong sari-sari store ecosystem. Kana kay daghan kay na, no? Katapang ginis na, more bitaw ni sila bridge financing, no? Pero dili kwarta, no? Murag nag-bridge ni sila sa atong mga naputol man ning akong partner, pero ato lang siyang paboto, no? So going back to what I was saying, nakon boss, na disconnect ko ambot nga, no? Padayon sige. So mo lagi na, no? Example na, real inflation versus inflation print nga i-declare sa Philippine Statistics Authority, no? So padayon boss, ha, kay mag-share ko kadit. Sige, padayon lang, padayon. Example na, for example, ang lata sa sardinas, second week of December, nagpalit ko 25 pesos per can, no? A few weeks later, tungod sa increases o sa inflation, nahimo na siya 27 pesos per can. So an increase of 2 pesos, no? So if you compute that, 2 pesos of 25, itong i-compute how it's probably 8%, no? So 2 pesos divided by 25, oh, see? So, okay. So, og basihan na to ang rate of inflation or ang rate of increase of the price of the 555 sardines nga green in a span of 4 weeks or 3 weeks, no? Ang gikan sa 5 pesos, nahimo siya 20 city.
itubo og 2 pesos diri sa among sari-sari store nga suki nga palitanan. Effectively, ang iyang inflation is 8% because 2 pesos of 25 pesos is 8%. Pero atong panahon na end of November, ang Philippine Statistics Authority ni report nga ang inflation print sa tibuok nasod atong panahon na was only 4.9 or 5 something percent, no? So kana tinuod na kay ang basihan sa atong ahensya sa gobyerno nga magmonitor aning CPI or Consumer Price Index kaning gitawag og inflation, adto man na sila magbase sa ilang presyo, sa ilang computation sa mga sa mga merkado, kana mga large groceries, no, nga adtoan dito mga almost wholesale nga kuan nga mga tindahan. Dili na sila mo compute sa mga sari-sari store. So therefore, ang increase sa among sari-sari store nga 2 pesos per can is 8% actually, no? That's the real inflation of the green 555 sardines in my area, in my sari-sari store. Therefore, og imo nang tan-aon, ang real inflation actually for the lowest segment of Philippine society is actually higher. It's actually higher than the inflation print declared by kanang PSA. Kaya ang gamitan lagi ana nila kanamang dagkong grocery mo man ibasihan nila sa CPI. Tumaw na nga ang basta mo taas na gali ng inflation, atong panahon na end of November was about 5%. Inflation atong end of November, I think, no? Pero ang inflation sa akong sardinas nga gipalit was already 8% in my area. Now, what is interesting is this, no? Okay ra ta ana nga taas og ngano? Nga okay ra ang mga tawo ngano? Pwede ra man ka mo palit og usa. Ikaduha di ka mo kumiyot kay naara man sa imong kilid. Di ba? Usahay pagyod or most of the time makautang pagyod ka sa imong suki nga sari-sari store. Labi na tong atong mga minimum wage earners nga siniman na ang sweldo in town. So muutang na sila sa ang suking sari-sari store, ini kasabado bayaran. Irregardless na og wala na sila magtan-aw, tinuod masakitan sila pero wa sila mahimo because ang atong sari-sari store ecosystem actually is offering the number one convenience. Number two, naagihapon sila a wide array of choices. The same sa kuan, makautang pa sila load, no? So, gikan sa sigarilyo, sa imnonon, sa bugas na nanaas atong sari-sari store, no? Muna nga bisan tinuod og mahal-mahal sila, no? Mo tribe gihapon na sila, kay ngano, kaning sari-sari store mo ni nagbuhi sa very low income classes. Muna nga dapat unta yung atong sari-sari store ecosystem, boss. In fact, sa Indonesia, I've read, no? Naani sila yung murag inani nga concept nga gitabangan yung gobyerno. Para nako, kaning sa resource system, ecosystem, dako kining potential nga pwede i-unlock, no? Whether sa government or partnership with a private sector or a social entrepreneur, no? Kay ano gun kayo, no? Nana na sila daan. Ang imuhang infrastructure, nana. Ang pag-utilize lang nimo anak nila, no? Example lang sa amo ang in my area, which is it's just half a square kilometer na ko nga area din sa amo. Naay 1 2 3 4 5 6. Naay 6 ka sari-sari store og 3 ka karinderya. Walking distance na within sa imong kuan residence, so, walking distance about half a square kilometer. Okay? So, og imong tan-aw na nga density, no? Og nya imo nang i collate or imo na siyang i gather ang data niya as a representation of the population, no? Siguro murag na ay sari-sari store din lang sa amo. So, we have a population of about let's say mga buting population na mo is around 10,000 siguro. So for every
for every book, for every 60 times, siguro I would venture to saying for every 20 voters na iwan sari-sari sa among area lang. So, dako kayo potential. Dako potential. Nindot na yung point, boss. Pero actually na ay, kuha na na, nanay, unfortunately, hili dang ang gitawag na to o kanang shake up or kanang mura o kanang kuan ba bago nga edition or development na came or rather came from the kuan kaning private sector na not so much sa public kay mura o kanang imong kuan may lagi ikaw lagi antay mudagag kuan lagi politiko lagi bus ni mo ba ecosystem ba sa story ecosystem pero anyway na gisuportahan ng ADB karon Asian Development Bank nga ato na discussion taud-taud igabot na sa investment kasi relation sa investing unya talking about inflation kanay mo giingon sad nga 8% sardinas kanang giingon sa NEDA nga 4% average na siya average, so yes. Ang inikwinta na nila na pareha niya sa Rappler man ino nga kwan ang title sa article is Philippine inflation meaning no so sa nila pag-compute. So, basket of goods na siya, 38% from food and beverage, 22% sa housing, utilities, 40%, yeah, health education, 19%, 13% sa restaurants, and miscellaneous services, tapos mga karandiriya, 8% sa transport. Ilan ang average? On average, 4%. Pero ang kanang tingo ni Boss Ilmer nga, katong, kanabang kung normally, ang mupalit sa sari-sari store, kanabang kunang, kana bang daily bitaw imong kuan? Inadlaw imong kuan ba? Imong consumption ba? Di yes, mo palit og bulk kay magagad kasi imong sweldo nga siniman na or inadlaw. Right. So taas kayo gyud. Taas kayo ang inflation, maabot iyaha og 8% labi na og sardinas og noodles ra gyud imong naon kay kaon. So imo ning average sardinas, noodles, average nimo 8% gyud. Mo no, gyud may tabo. Pero kanang 4 average gyud siya. So o sana siya sa i-consider niya. Natin discussion na si inflation, taas-taas, define na to, unsa nang core, unsa nang et cetera, no? Before I lose my train of thought ba, before, I'll have to insert this. Na. Yun, Sige. For nag-monitor ko sa mga surveys yun, no? Publicus Asia, SWS, Tangier, kanang mga credible kayo nga mga surveys no? Sources surveys survey firms no so makita nimo dito in all surveys yun na tanan yun no I would claim nga tanan yun no na ipangutana dito sa mga survey participants ang pangutana is this unsa man para nimo ang pinaka importanteng issue nga angayang tutukan sa presidente. So, okay. In all surveys, ang numero uno yun nila nga concern nga dapat tutukan sa atong presidente, inflation. The last time ang Tangier o Publicus around 44% said inflation. In fact, imong tanaw ng mga surveys, no, ang kanang gubot sa West Philippine Sea, no, is actually number 4 or number 5 lang sa it's the least of the worries of the ordinary Filipino. Unsa may naa dito top 3? Unsa may naa dito top 3 ha? As far as I can remember, no. Murag I think it was Publicus or Tangier man siguro tong survey. Ang number 1 yun is inflation, which is the price of goods, no. To put it simply, ang presyo tanang palitonon, no. Kana number 1 of their concern around 44-45%. Number 2 is job creation and job generation. No? Number 3 ang number 3 is wage increases, no? To catch up with inflation, no? The diminishing value of our income, ilang income should also be compensated by, you know, sufficient increases daw, no? So, gimong tanahon, boss, no? Katulaging, I never forget this word, yun katong during the campaign of Bill Clinton by 1991. Kalimot na po who the guy who coined this term. It's the economy stupid, no? So, gimong tanahon. Oo, sakto.
ordinary yung Pilipino boss, ang iyag yung concern, wa siya bahalan mo bitaw na aron ang PI ni kusugin na siya. Kaya ngano, wa man na ang mga tao ay pakialam sa konstitusyon, wa sila ay pakialam sa ang pakialam gin nila nga ang presyo sa ilahang mga basic needs no ma-address nga dili mo saka og maayo. And then aron ta nga dili sila masakitan, maka-provide og additional nga job opportunities ang atong gobyerno, ikatulo nga munindot ang sweldo nga madawat sa atong mga trabahante. So, og imong tanawon gyud boss, no? Number one gyud nga concern sa atong mga tao is inflation. But going back to the data sa RFP lagi, that's the least nga i-take into consideration sa atong mga ikaigsunan in planning. Retire, no? Retirement. Kani, In fact, so see, 49%. No? Pinaka dako. No, i-understimate nila pension. Half. Ang sari pa tapala yan, boss. Atong i-grade sa ni atong mga tigpaminaw para nga si Kwani, watching from Talisay, si Kwani, si fiscal Kwani, fiscal Alier, Raymond Alier. Ang gabi di fiscal Alier. Wa magi tagalilo an ang tan-aw na Kwani. Ani, so kay kini nato si fiscal Alier maminaw nato. Kwani siguro boss wa. Ang imong Kwani, wa pa nimo na invite imong mga Kwani, mga fans club dias liluan. Pero anyway, ang utso naman, mo adto na ta sa atong katapusan nga topic karon. Sige. Ang economics in relation to investing. Para ato itong magsigutan itong imong giingon nga sari-sari store ecosystem. Kaya naay nindot na nga development ron. Kaning uban ani, ay para sa next program, no? Kinindot kini retirement planning sa RFP. So kani ato ni padayon arita sa kang komentaryo mo ani boss kani Philippines overtakes Malaysia Vietnam to become Southeast Asia's fastest growing economy growing loss. At a 6.6 to 7% oh target niya 2022 plus anyway say kaso tibo ani boss ang gi-highlight ani sa kini bitong mo sugar coat ba mo yung nakapait aning administration ba na dili mo sugar coat yun bitaw no kana nindot nga natan on boss no o sa press release lang ka no? Kay tinuod magin na no for the quarter or the full year 2023 fastest growing ta for that year no pero tanaw nimo ang trend line over the past decade. In fact, if you stretch it over the past two decades, naapsa na ta sa Vietnam. Mm-hmm. No? Mm-hmm. Ang akong kuwana ni boss, reading deeply into this, no? Ang kanimanggong Malaysia o Vietnam, no? Dali kayo silang naka-recover sa pandemic. Okay? Mm. Una nga, in 2022, taas kayo sila growth rate. Kay katong low base effect ba? Mm-hmm. Okay. So pag 2023, ang Pilipinas dito pa ni kick in ang katong revenge travel, revenge spending, no. In fact, makita na nimo late 2022 to about middle of 2023, kusog kay tanan ang expansion, no. Why stock semento, why stock sa sin, why stock mga unsa diha? Kay people are who postponed their renovations, ilang new construction dito man tungkol sa COVID. Tungkol sa COVID and even the tourism, no. So mao na siya, no. Pero if you dig deeper, boss, no. Okay mo na siyang tan-aon. The government it is below expectation, no. Kay 5.9 man, so that's one basis point below. Pero gi mo na siya pag yung tan-aon pag yung tugkaron pag ina nimo siya boss no ang kana siya nga pila ba na ron 6 so na siya year on year man na siya actually ang giingon annual piece of expansion slower
Oh, pero tanaw mo. Nani siya. Fastest. Oh, fastest lagi siya for that, no? Pero nani siya kuan boss, nani siya murag the sword of Damocles ba nga hanging between on top of this claim. Og imong i-check ang third quarter inflation, third quarter GDP growth, i-check ba diya? It's 6.3 or 6.2. Ang katong third quarter GDP growth na to 2023 i-compare sa atong fourth quarter GDP growth. Okay, so GDP growth 2023 by quarter. By quarter. Okay. Trawa. Eto na on. Full year din okay, mo. It actually contracted. Mm-hmm. Quarterly basis, no? Awa daw. Kaya ako i-check. Iba na yung story, kaya ako i-check. So, makita ni mo diha nga ang third quarter of the year kuan man na? Unsa ba ng third quarter? November, October, November, December. So, July. Yeah, fourth August, na. So, July, August, September. This is the third quarter. Ang fourth quarter is October to December. October, December. Pero quarter on quarter, ang fourth quarter, which is October to December, mubo siya by 0.2 compared sa previous quarter, which is the third quarter between August or July to September. Mm-hmm. Trawa, 6%. Q3. Q3, 6. Yeah, Q4, 5, 6. Limang kana. That's four basis points. No? Yeah, considering the size of the economy, let's just say natas 800 billion US dollars ang atong GDP, no? Almost $1 trillion naman ta karon. 0.4% is a large contraction sa economic output, no? So, unsa may naka-interesting ani boss, no? Before I lose na my train of thought ba, no? Ugi mong tan-aon, bud. Historically, no? Ang kaning fourth quarter every year should have been the fastest growing quarter. Why? Because Pasko, no? Ang kanang holiday spending, that's number one. Remittances, OFW remittances, pinakadaghan yun between October to November. Ikatulo is ang kaning incentives and Christmas bonuses sa atong gobyerno o sa private sector. No, so historically, dapat taas gid no ang atong fourth quarter, which means to say even if ang atong average year inflation is still driven by consumption, no, robust consumption, naay contraction nga nahitabo. So mo na asa na siya dapita sa ekonomiya nato ang ni contract ang industrial output ba, ang service sector ba, properties ba, asa wa pa kay ko kakita, no? Pero it's government very, spending ba government spending ba, no? Which I doubt kay maghabol hinuon na sila because the fiscal year ends December 31, so dapat before December 31 mas spend na gina nila ilahang budget allocation, otherwise tungod taon na gyud na as bonus, no? Ang saving, kung di itong saving, si Monday bonus ang mga putang yun, ang mga animal. Ang consumption taas kahit kamalit man og kuan. Pero gidaman dito sa kuan, gidaman sa gawas, boss. Gigasto man dito, sige, cross man, di, what? Sa Pilipinas, nagtutuloy ang kwarta. Ako kong yawa ni Pinisti ni mga congressman o mga sus. Sige, kakabos para na kang si Digong. Nag-post sila ang mga social media, tuwag Paris, tuwag Japan, tuwag asa ng dapitan, laag ng mga hinampak yawa. Napay usab ra. Post na akong nakitaan. Nga laliman ka, duha ka kapitan or pila to ka kapitan sa Quezon City. Gidaog Paris, France, sa ilahang congressista, congresswoman ba to or congressman? O niya gi-post. Unsa man to siya? Staff nila? Hindi, kapitan. Sa distrito atong kapitan. Okay. Ang board member siguro to.
Naka-deliver siguro itong votes nga daghan ng Gisa Paris. Naka-deliver siguro itong 20% sa signature sa PI. Oo, huwag di ganik. Kaya drainage project sa barangay nga i-download sa... Anay, comment na rin. So, di pata magpadayon. Pastor Sam Villar. Mora ba ni Muali Ugma sa The Master's Community Fellowship there is may adumlog among church there is adumlog. Ingon, in relation siguro ni siyang comment sa kuan kaning scams atong ganina ba? Mag-amping o magpugong sa paghatag o personal nga impormasyon labi na kung malambigit ang pinansyal nga transaksyon online SPV and associates. Amping yun para di may scam. Oh, by the way, boss mo ni among kuan professor there is among Bible Institute sa Cebuano English Grammar. Mo na ang kini yang Bisaya, bagtik kini yang Bisaya. Daghang ko nakatunan ani ni. Lulabi din eh. Oh, gilingig ni, gilingig, gilingig. Basta nga Cebuano English Grammar, gilingig ni. Mo ni masaligan. Dagang Bisaya. Mo ni. Mo da mo na. Oh. Mangingig di sila. Open siya sa uyuan sa atong amigong si Professor Serge Barcenas Bergayo, no? Kauban siguro ni. Kisa man si ko. Kring. Democrat. Ah, si Mukring. Oh, sakto. Mukring. O niya na war ba to katin si Serge Deron kay dula kuno siya sa to birthday. O niya nga tong China des. Ang atong Chinese boss murag na busy sad siya kay. China des na busy kay Y connection ang China kay nagagugot dito. Anyway, balik ta sa kaning atong topic ba. Okay. Ang ako sang take ani boss, actually nindot tayo motion nga na ay contraction. Kaning contraction makatawa ko ani kay na kuy kaila sa unang okay. Nangita kog daw para sa contraction. Ah. Contraction, contraction ko. Hatag niya ang anak ko'y tao ana pwede nimo ang iyang pangan si Pilik trabaho na siya sa Caltech. ang nindot tong observation nga na ay contraction sa tato pa una contraction di na ni na mo expound ni Mayo diri ni Boss Elmer amo ni discuss Serge so og kuan mo ganahan mo makat mahibaw unsa ning among sigutan diri about GDP amo ni gi-discuss actually no ang GDP equation sa so, pag compute ani dali ra man kayo no na formula so sana government spending consumption etc. Onya mona siya ila ning determine og pila ka percent so contract meaning ni reduce no gikan sa 6% like QT kung tanaw ninyo sa tumoy onya ni reduce to 5.6 which is ang punto ngano nga kan mana last quarter mana dapat daghan og spending ana so tanawon pa og ngano onya ang ako sang take ani although kuan macro yeah may kuan man to micro take man to yeah ha based sa panghitabo ba kuan ni siya kanang unang tanan akong take is di ni nato kaning economics di na ni mo ma attribute solely sa sitting president so og dai naglingkod nga presidente di pasabot nga nindot kay ekonomiya kay kuan ang presidente lingkod di na mao so nai kuan na nga previous gyud na siya kay ang economics mo take na time to kuan no it could even go back to the times ni President Aquino pa or Kinsalia, even Gloria no? I would argue nga ang institute ni Gloria mga reforms ba oh inana so kanang tanan presidente na sila mag-contribute og maayo ang daga na to ron ang previous presidents na gyud na sila mag-contribute no like for example pareto to Colson's before no na timer kinsa pa to gipanday ang balaod niya later pa pila ka years pa usa ni kuan unya ikaduha Gloria Arroyo opening up China market for Philippine products yes oh kasi ang time siguro maragwa pa kayo ni effect nya effect na sa time na ni kinsa to no irap baga or unsa so inana na siya nya ikaduha ang ako yung argument good as long as walang yung major yun nga blunder. I don't know karon og major na ba yung kaining blunder ning mahitabo ba ning ma-major blunder ning mga PI mga unsa pa na diha. Akong personal take is bisikin sa panang whoever is sitting in Malacanang bisikin sa panang naglingkod diha
I don't think it will matter. Basta wala yung major blunder ha, nga buhaton. O yeah, mo. Ang economic manager same. Balik-balik raman ang mga pangana dia. Silang joke no, silang balik-balik. Balik lang yun. Basta mga competent lang, naari ha. I think it's good ang Philippines for kaning economic stardom in the future. Kay, di ba, daghan man tayo isgot ng December nga. Pila to, mahimo tang within the top 30 economy in 2-3 decades. Okay. Daghan mo factors like ni-enter ta sa demographic sweet spot, no? O niya atong... Kanang demographic sweet spot. Kanang demographic demographic sweet spot, no? Na ako'y interesting ano, nabalita sa ABS-CBN. Ang National Population Commission, nagpagawa sila report nga ang growth rate na to, Rondi ay, amot na-discuss ba nina to pag December? Nga ang atong population ni action na og paubos kay daghan na ang dili gustong mga anak or nagpostpone sa ilang pagpanak. So ang replenishment sa atong workforce nga mo-retire na nag-anam nagkaduol imbis 2050 man siguro ta to musugod ta og kanang gitawag og equilibrium wherein the retirees are almost equal to the number of productive citizens, no? Karon murag ilan ang gi-adjust to 2047 or 2046, something like that. Mao na kung ikaw, boss, dapat magsige kag panganak pa. Punin na ng imong duha. Ayaw, ako as pala yung manak. Pero maghuwat ko nga ang imo, dungagan sa nimo imuhang pero anyway, ang kada magong gitawag og i-research nila na ninyo demographic sweet spot in essence mura bag sa Europe or sa ubang countries mas daghan ang population nga dili productive meaning daghan ang advance ang edad old age unya ang working force mo man toy maka-contribute sa GDP mo na usa sa reason nga ang atong economy mahimo siyang vibrant tungod aning atong workforce no dako ang kaning base di price ubang country ni gamay ang ilang GDP tungod kay wa naman import na maganig mga trabahante like for example Japan negative population growth nang import na mga trabahante nanira nag mga towns tungod kay wa mga tao no so yun na, like Europe. And in fact, ang China nga one child policy, gihimo na nilang two children policy. Oh, okay. Pero kaning imong ingon boss nga ang population ni Kwansad is actually that is a sign nga murag ni Kwan gyud ta. Murag ni didato gamay ba? Ano sa kay nakita na nga study boss, no? It's not a causality study but a correlation study nga basta mo anam og kataas ang imong economic status mag-anam sad ka og ang imong propensity to produce offspring mo anam kagamay no sa sabi ni Saya pa mag-anam ka og kaarang-arang pagkabutang no mag-anam sad ka og kagamay na lang anak no imbis typically tolo or upat duha na lang nya dagko og gap tagas og gap no. Oh, okay, o saan na is daghang mga factor siguro na probably at the surface lang ha, without looking at the data. Kaya nang magka more educated, unya ikaduha, magka busy na kaayos trabaho. Ana, wala na panahon niya. Ikatulo, ma-compare man, no? Ma-compare ni mo nga. Operational lang ikatulo. Yes, so growing ato economy niya, kita dire, amo ni atong kuan niya, na atong silingan nga, well, gamay re sila anak, o dita, na paladagahan atong anak, kay dita ka sikad, no? Ina na ba? So, kinoon ka ganina po, nga, from the creative economy, nga, kinigawas ron kaning creative economy, no, which is a driving force na ron, no, sa atong ekonomiya, ang tapad ana, that goes along with that, is the aspirational psychology, no? Aspirational meaning kanibang gusto sa mga tao no not just the Filipinos nga mag-anam og kataas ang imong elevated imong status economic status ganahan sa kang motilaw og mahalon nga restaurant di ba correct siya lang no
So therefore, mo na usas rason nga ilang i-postpone ang pagpanganak og additional 2 or 3 children kay ilan ang ipon ko ang pagpanganak in exchange for that experience, that aspiration nga gusto nilang kabuton. Correct. Kana siya bisag di pa kamutan na us data, common sense gina kay pareho na mo right. Nga ingon na ko sawa nga dungagan kuno na mo ang anak. Ingon ko nga unya na lang kay mo biyahe sa ta kay amita bo mo na lisod kay mo biyahe nya na kay bata ba? Mayo. Oh, ni batang gamay list kay biyahe oi. So mo na nga kuha na siya, common sense na siya nya. May tabuhan na magkadato-dato lagi ang nation. Muna, mga tao di naganahan manguan niya, which will later on after several decades mulid na siya to a contraction in the population nga will ultimately impact GDP nga muna ni tabo ron sa atong mga imports except of course for Singapore nga kusugay mang import og mga trabante mo nang consistent gapon ilang ko ano in half na ilang sa ilang population ang kuan ang kaning imported nga mga workers. Pero gimo tanaw na before ta padayon hapit mo close ma 10 minutes na ato great day si Tofi Acosta usa sa among mga managers sa pharmaceuticals ay mayong si Richard Anthony may gabi ini niya diha ato pagpakan dagan na naminaw na to boss dagan ang naminaw. Pero anyway, 10 minutes naman lang, going to kuan ba? Going to ligine nga ato ang premise is although na micro kuan ba? Possible nga kuan nya. Hopefully kaning mga kagud sa PI or katong kang digong nga i-separate ang Mindanao or unsa pa tong mga daghang mga kuan ba? Mga kisaw ba? Kisaw sa kuan nga that could affect our economy. Hopefully dito siya modako og maayo. Di mahimong Black Swan event. Ya, di isang magbinawang o sobra-sobra ang presidente na itong naglingkod. Maka-affect na noon. Dili, boss. Dili, ang presidente nga naglingkod ron, huwag man ay gamit. Kay tapulan man na, huwag man ay trabaho. Ang mga tao na nagpalibot niya. Di magpalabi ng iyang asawa o ang iyang igagawing tagsa. Kaya mura pala mga best friend, raba? Kita sa imong wall marang mo gyud na imong birahan pirmi. Wala. Mo kanang sa pinimo ka programa boss niya. Kaserta Elmer Banati. Oh, banatan pirmi sa wall ba. But anyway, going back to the discussion ba. Ning atong kuan. Kay tabuan ni considering nga growing population nya ang economy growing, this is a economy nga consumer ba, consumer dagan consumer, so ergo og arita sa investment ang mayo nga mga investan kun usa sa sector is kanig yung mga consumption based nga mga company, mga food products etc, retail ana mao gyud mga kusog ron, no? In fact tanan ron barato man kayo sa market, so pero okay man tanawin, boss. Going back ha, sa atong discussion kanang bitawong imong right. Point out nga ecosystem sa sari-sari store. Og kamantay og nakahinumdum ka nagpost ko sa certain bayan community nga dunay gitawag og kato bitawong si Lucio Ko. Atong idol nga bumutol. Pure gold nga nangon siya ron naghimo siya defense naghimo siya defensive dali, moves. Dali. Tungod sa dali. Tungod sa dali nya og imong tan-aon ang EDB which is related din sa imong istorya ha. Katubitaon ko an katong sari-sari store ecosystem, no? Og imong tan-aon ang Asian Ano mo sa si hoto na to, sige, okay. Tanawa ba so? Asian Development Bank, which is concerned yun na sila sa mga ano bang mahugog tanan nga kuan ba mga sectors labi na sa katong of the poor kay mo nay kuan no development gani development bank, di ba? Right. Oh, nag kuan siya sign an equity investment $15 million in Dali hard discount to expand its network of retail stores and distribution centers and cold chain infrastructures creating at least 4,300 jobs. Almost half of the household in the Philippines are moderately severely food insecure
and rising inflation is making it more expensive for them to purchase essential household products. So igun ni siyempre kuya boss. Mao gina. Mao na yun. So tawa ang kaning ang EDB mapautang ani nila sa kaning dali mo ni bag-oron nga ang mahitabo ani ang mga sari-sari store adto mo kumpra ani nila kaya so, ang utang lang ha, it's an equity investment, it's an ownership stake. Oh, equity investment on ah, di siya upautang. On invest gyud ang EDB. Oh, ilang nakita ba kay mandate usa sa mandate good main mandate gyud gani sa EDB to put money nga na ay kana pa maka-contribute sa economic progress ba sa kanasod. So ilang nakita ni nga considering ha nga EDB investing in a kwan. Ilang nakita nga makatabang ni sa ekonomiya kay akong nakita man good nga entrepreneur or conglomerate or taipan nga naka-igo ra ni resilusyo ko tungod sa pure gold ba kaning ilang sa na katong tindahan ni something aling puring ma'am ni ha yang programa nga kaning mga kuan mga sari-sari store na siya murag tindahan ni aling puring murag iya ning kuan kanang unsa loyalty program i-open na diha boss. Ang unsa boss? Kanang aling puring. Ma-open. Ah, akong i-open. Ana lang unsa? Pwede. Aling puring. Onya because of this dali train going head on to the retail industry, no? Breaking speeds. In fact, no? Si Pure Gold, si Lucio ko, iyan ang gi-counter na siya yung mga hard discounts pod, no? Almost iya gi-counter. Which at the end of the day will be good for the yes. Oh, will benefit the small entrepreneurs. Katong mga mauni aling ping para sa sari-sari store, karinderia, canteens, no? Unya mo ni ilang kuan. Ingin niya sa value wa pagin na siya diri si Bobos, wa pagin mo dako ba diri si Bobos. Manila. Awa pa ni dako. Pero na sila bus ha, kaning sa Fooda, sila bili kapalit sa Fooda Mart. Oh. Amo ba? Oh, sila. Marag 2 years ago gipalit or before pandemic or marag during pandemic ko ako na sayo. Fooda Saver Smart. Ha? Okay. Oh, kanang nasa Fuente. Anya ang Fooda usa marag na diri sa may Talisay siguro ning Glanilla. Na may usa sa diri may panagdait. I don't know wa nako kaagi og na convert na ba into Pure Gold nga kon. Oh, nya ni sud na sa Zilag Gold Run. Ganian. So, actually, okay mo analyze ang business moves ni Lucio. Maayo kay giba kita siya ba nga ang sari-sari store, katong imong istorya, forms the ecosystem of our backbone sa atong panbas, supply sa mga usa ni mga nag-kuan ba, nagtrabaho. Mga blue collar workers nga oi backbone sa atong economy. Kaning dali boss na shake up gyud ang retail industry ani ngano, because tanawa i-research dia. 7-Eleven of the Paterno Group actually is implementing a 6-month program of hard discounts every day sa ilahang mga kwan to counter dali awa ba dia. Oh good, so maka mabenepisyuhan ta ni sa kwan mga consumer kay and then boss karon pagin boss no ang Robina Group no invested wa sila mo operate diretso no because it's not their core competency man kanang hard discount. Okay, mahalo. Ang Gokongwi Group imong pasabot. Gokongwi Group. But they are now investing in a singan aning nga competition. Oy. Oh, kaning oy? Oy na siya. Singa. Di unsa ning kaning zero something? Ko na. Ore di ba da oy? Oy matawara. Investing in dali competitor. Wait, oy, may akong basa ana. Eh ba ha? Ang dire ang kibutan dire is era ha, naman ni dire ubos. Rubina. Mandiri. Okay, oh, may supermarket wars so. Oh. Empire Strikes Back. Kunya ang koan ang Gokongwi Group kaning gitawag nila o Robinson's Retail. Kay koan man sana kay retail man sana sila. Ilang koan is
Nali wa man ay sa oy sa zero ba to oy zero para, zero para, zero something alga ni siya supermarket wars Rubina Goku VP channel sir inner Sandro reward oh lagi oh oh include zero oh oy oh okay ba oy kena ba oh same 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 so hard discounter ni hard discount ko retailer and they're moving north. Para makasabot atong kuan boss kay mga development man isa negosyo o economics atong mga kuan i-explain ko sa mga suking tagmigmenaw unsay pasabot aning hard discount retailers ba hard discount din na pasabot nga gahi nga discount ha ang gahi buhatag discount hard discount being kana bitong almost unrealistic na kayong kaubos sa presyo no There are items nga magpaalkansi sila, no? Discount nila maayo aron maalkansi gamay, aron makabawi sila atong uban, adto sila mobawi sa atong uban nga produkto. Ikaduha, kanang mga klase sa kuan sama atong Prince Warehouse sa una or Macro sa una, no? They work on very thin margins, mao nang mahal kanang barato kay ilang biligya. Kay ngano, okay ra nilang gagmay kay garansya. Unya ang ila pang operating cost operating ubusa no example lang Prince Warehouse why aircon pati inita correct so mo na ang concept wait but, ayad hindi mamaypay so what is difference boss yeah ikaduha pa bod ang ilang sourcing ilang logistics okay ilang supply chain it's very very effective no kani sila especially Dali is actually di ba murag Switzerland based man siguro ni somewhere Europe based ni so okay mo na no may mga development no nya katugisgutan ni Boss Elmer nga kuan good for the kuan ni good for the sari-sari stores nga mo to ecosystem yang explain mo ni na NGO well, the NGO kuan ay dio na entrepreneur nga nakahatag og solusyon ani although si Pure Gold nag provide na mas ni samot pagyud kanindo tron the entry of Dali duha na sila oo unya i-relate okay, save na pagyo save pero relate ni sa investing boss og imong tanawon ba ang movement sad sa market kay mo yuning ikuan di ba kay bota sa economic niyo pero unsay unsa may relationship ani kita mismo although maka benepisyo ta sa discounts at ma dawat inigpalit na to sa mas barato mato tag dali wa may dali sibo pero later on upuli na so unsa may atong kuan ang dali di siya listed sa PSA pero og tanaw nimo ang usa sa dako kayo ako ning post ako na sa tambay ang usa sa dako kayo na post na ni nako amo nabasahan ba ni sa atong mga tigpaminaw. Ang usa sa dako kayo nga nakabenepisyo sa Dali is DNL. Ah, sila may supplier. Sila may supplier actually sa Dali. So gimong tanahon to, murag ako ning gi-post diri sa atong kuan, atong Sir Tambayan. Abi? Na kani, mo ni nga news item. Law man ning ano? Okay, ang kuan man god, ang di ba ang SM naman na sila ay katong sa nila save more, no? Save more. Murag mo na oh, naman na sila ay katubang bonus nga katubitang non-banded na bato nga may parang wow. Pag-intays nila nga in-house, palit ka. In-house brand in-house nila. Brand. In-house brand. So, ali, hard discounter man siya. O niya, magpahimo sila o ganang murag in-house brand ba nga barato, mantika, way brand, generic ra kayo para why daghang gasto no so ang Lau family sa DNL ni sa mga listed sa Philippine Stock Exchange 10 billion Batangas manufacturing plant strikes gold sila boss kay gibutang diri DNL Batangas is plant is responsible for producing some of the in-house brand of detergents and soaps sold by Dali including its rival Osave. Limang kana hastang Osave ang DNL. Hastang Osave. So, sila mo palit. Sila, does not matter og sa Dali ka or sa Osave ka mo palit. Tuad dito ang manufacturing.
So, but no, ibot na rin products portfolio, extending additional categories such as food. So, one is it, abo. So, December report, private label brands make up approximately 20% of the product sold by DNL. The hard discount retailer, so ang dalini, is expected to increase the share of in-house brands to 90%, a strategy that has proven to be a factor in the success of Aldi. Money ang sa European equivalent hard discount retailer. Dali sa Pilipinas, Aldi diri sa Europe. So tanawin mo ang movement sa DNL, I think napansin na ni siya sa market kay ni sugod na namin sugod og buy up, no? Ang closing price is 6.47 last. Kunya tanaw og kuan ni ang DNL, undervalued ba ni siya? Uy, edge panoon nga browser. So atong tanawon sa kuan, tanawon sa PSE, no? Kay ang market price per share is 0.47. Onya ang sa PSE nga dugay kay mulod ilang website. So type ra mo ana, DNL ato na ning gitudlo last time, no? PSE bulok. Kasirta Elmer, banati! Wagyan, deigin mo, Lord. Tanawa na lang ninyo, pilay ko na, financial, kuan, kaning, o sea, balance sheet, kuan, book value, defensive, or? Defensive gina siya. Niya, growth prospects. Tungod na ning nahitabo ron sa dali, nga away sa kuan, sa, dara, nana, financial. Hinaya. 2.84. Oh, so ako ana siya. Oh, dili oh, sobra na book, no? So diba, okay, yung book value is 2.84. 2.84. Overbook na siya. 2 times book value na siya. Taas na siya, so kupiton ba ni o undervalued ba ni kay beyond book na, so kinanglan ni siya computation. Og quick and dirty analysis lay na to kang Graham nga di siya mupalit og stock sa dili times 3.5 sa BV, under di siya yung undervalued, but fair value pa siya, 2.84 times 3.5, so sobra yun na size, di ba? So napansin ni actually sa market, makita na niyo na spike diri, ang buto gusto yung netbo diri, anak niya volume, tanawon pang volume ano, no? Also input ni mo ni boss then, well, it's a defensive stock, no? Ogi mo nang tanaw, no, judging from the surface lang alone, no, og tinuod tong yang press release, which is actually tinuod yun, no, consumption driven economy, so therefore kanya hard discount, no, which cuts across the better part of 70% sa atong consumer segment, so it's a very defensive stock. Ang iyang potential for growth is there, depende ra na sa Lau family how to capitalize on it niya ang ilahang mga plano over the next 5 to 10 years, no? Makita nato, so adto nimo dito ma-quantify ang kuan sa DNL ang potential, pero sa una pa magina, no, going back 5 years, no, in fact, no, one of the most best valued company ginang DNL. Gataw consistent pag yun ni sila mohatag og dividends, no? Ako wako ang manager kato bitaw na sila gidlist, na sila gidlist boss ang DNL nga consistent kay to. I don't know karon ang DNL, pero kato bitaw gidlist nila ang ilang subsidiary, Chemres ang ilang gidlist, gidlist nila mga resins mo to, og akong kuan og basti kay wa man ko ka ni invest in DNL sa Chemres on before, no, consistent kay dividend. Kuan ako og basti ang management sa mga Laos. So okay kayo, no, kay labi na kay consistent ang ilang kuan, pero ang ako, yeah, ni last time nga nag stock pick ta AI, perting pagsaka. Ay, ako'y buying power. Aga kay gikuan ko na, gibisan ko na si mong best friend niya, nagod siya kuan, nagod siya sa power, siya sa power, so lisod kayo nga kuan, ilamang gi apply what are we in power for? Nana, ako diri. Nadi na mo load. Chronic capitalism.
Naka na. Sisi, krone kapital. Sisi, bagay. Hey, boss. Masa ba? Krone crocodile capitalism. Sisi, ha? Anyway, boss, wala naman tayo higong panahon. Basi gusto naman. Okay, salamat po. Ikayo nang panamilit. Sige. Ah, daghang kayong salamat sa mga ni Uban Kanamurong Gabiona sa akong pinakaidolo nga si Pastor ni Pastor Attorney Boss Siegfried Maserin Diaz nga naay na po ka PhD o 15 ka masteral. Sa among discussion karon, hopefully we can do this more often over the next few months. Yeah, daghang kay salamat no sa pag-agwanta sa akong katulpok. Imo mga wakay i great boss nga panginapos mo mga kumashibis. Are na ko sa are na ko sa single moms. Beta, salamat kayo Bober sa pagigpagduyog nato dere. Ah, wa ni kay existent nag yun eh. Wa si Serge nas boss Elmer niya. Ugwa gani to atong China desk nga na busy siguro to asa to siya. Na. Bakay, na input bakay. Shoot kay program boss nga ikaw rosa kay Cepul kahion kan, di kakehi kayo. Omay mo. Kang ang konsert bug ha, bisa pul ako. Na time nga mo kalit lag siyo kang internet. As long as nay usa nga connected, di siya maputol. Ang live ba, ang broadcast. Okay, og ako putol ko, putol. Undang ang kon broadcast. Okay, taning kamo tol gyud ako boss no nga maka-attend jud ko aning session nato every unsa man ning atong plano ron one. Actually once a month ta ato ra gi-schedule niya walang ta nag-set og unsa nga date basta kay og ako mukuan ka sa tong chat nga unsa mo okay mo aning sabaduha niya og di gani previous for Saturday move sa second niya pagabot second may oy di pwede kay nay kakulian amo sa third unya hantud mo move sa fourth niya sa January kay nalimtan man so karon ni ko mo program ta kay og dibalipad pa ka awa ko di ko mo program og ako ra usa niya ni okay man ka. So, right. Arin na sa tas March. Ah. Pero, boss, kano sa mga magsugod ang imong kuan? Podcast? I don't know. O, daghaman ni magsigi kuan ay. Magsigi o panghagat ako nga mag-live lagi daw ko aning akong mga political vlogs ko no, or something. I don't know. Ako pang tanahon. Murag mo-click yun ay mo. Kinagana mo kayong followers. Okay, nagsiging pasalig sa sila ko na yung pasalig sa subscription sa StreamYard, ana bla bla bla, padadaan ko nila aning mga nindot ko nung kamera, mga ring light, aun sa pana niya, mga mini studio, something. Ayay, wala na. Daghan naman ay ka-sponsor na yun. Kasugod, daghan nag-sponsor. Looping ni mo, Sir Tambayan Live. Tingaw rin sa sila, ako mga amigo ba, ako mga parinti, tos gawas. Mawari sa tayo kalimutan. Bitaw. So, may mangyun ang may mangyun ay magsigig paghot ba? Kaya ma-aware ma- ning atong mingaw mga... Mingaw kayo si Bo, boss. Pita, mingawag si Bo. Si Jason Montecla rin yun. Huwag ganing si Bo updates. May tanaw na ko, murag mga kuan. Hmm. Yan, wala sa to mga hard-hitting na to mga komentarista. Kay, wala naman eh. Babe, wala na eh. Taliwa na si... Wasan si Leo, kay wala ang EBS. So, wala ba? Wala kayo nabilin yun. Nga mga, ang uban nga mga... Hard hitting no, nga na nagpolitika na. Ang nanira sa una mao na itirahanan. Oh, mao na itirahanan. So, lisod kayo ba? Lisod ba kabantay ka? Wa na kayo pillar gyud sa mga, di ba? Mga commentators, wa na kayo no, di ba? Actually, danger no. Actually, usa gini sa danger sa atong democracy no. If ang dissent is curtailed no whether voluntarily or forcibly no sa akong nakita ron it's a voluntary suppression of dissent no kay wa naman wa na murag na bayra na siguro tanan ha no na lisod kayo nya wa na gyoy murag kun oh dapat although na bilin gamay like si
Si Kuan, si Panyo Rufil, Banyok, no? Kung magkaya na Japon. Okay pa na kayo. Matay ko, tigpaminaw anak nila. Kaya mostly on local man sila. Ang akong focus, akong commentary. National, national. No, more on the national. So, muna siguro nga mo sugod sa siguro ko sa local. Bitaw, no? Sa Cebu, boss, nga mo igo sa national. Maragwa. Ako kabantay. Ako kabantay, o. Wala yun, no? All of them, I think, na local, no? In fact, some bloggers from Manila actually reach out to me. Nga, mo lang yun, ipa FB Live ko. Yeah, pa-apilon ko na silang FB Live, no? Kaya wagid sila kung ano yung nagpansin nga taga Cebu. Nga, very vocal on national issues, bitaw. Which is I think it's true as well, no? Kasi kung pangita ba, wa man gyud ni Kwan ni si Jason local man niya, local man gyud ni Prada. Local gyud niya si Jason, no? Wa gyud ko nakita pod, no? Nga ulong Sunstar na sila po si Ike Durano sa Sunstar. Ike Durano, nakita ko atong imong unsa ba to, gibitar ba kanya to, no? About scams. Namo koy kailangan editor ba sa Sunstar ang classmates law. Nya na koy i-raise nga national issue. O niya, katawag kong i-raise nga national issue, rag na na-endorsement ron sa Senate. So, pabot-abot lang anak kay kasi tayo, kitan na na. Ang mga yun to. Baba. Mata. Okay. But anyway, boss, di na tayo maglangan. Sa ngalan na lang sa atong mga kumpan, atong China Desk, si Kuan Vernon Goh, nga wa karon na abot asa. Kaya, George Bagayos at nga... Ano to? Vernon went. Oh, Vernon went to China. Kaya si Serge Bargayo sad nga sure ko nga sinaw kayo og si Modron sa iyang pagkaon sa lechon. Sangaan sa atong sa Seed4Com, Dan Gis, PFA og yaman coach Efren Cruz. Kaubanan nato sa Ticker and Trends, no? Boss Marnie, to presidente sa Ticker and Trends. RFP Philippines, Henry Ong, kini si Attorney Sigvillas. Magbilin ka ninyo, Osaka, May Gabi, Sugbo, o World, and, sabi boss, see you on March. Choy. See you on March. Kong Hei Fa Choy Choy. Bye, guys. Bye.